Dola siya Roblox oh. Oh. Mani akong customer oh, si Angelo. Pag hi pod. Hi Angelo sa akong vlog. Ay, Okay. Makita na kas kong vlog. Hello guys, maayong buntag. Welcome back to my YouTube channel. Karong adlaw itudlo lang nako sa inyo no kung unsaon pag configure sa EP110 TP-Link EEP110 as access point para sa inyohang mga piso wifi. Dili na ni bag-o sa inyohan no, pero ako lang i-share sa inyo sa binisaya nga version para sa mga bag-o pod nga mga makatan-aw ning ako ang video na binisaya, makabalo pod sila og unsaon. Una natong buhaton, atong i-saksak ang kining access point sa yang PoE adapter na naka-ready na gisaksak na nako na daan yang PoE na sa babaw. Okay, itong isaksak. Okay. Makita ninyo guys na nagsiga na yang green nga suga Then human ang kuan po tag isa ka wire atay giandam na po dire para sa ihang LAN ano PoE paingon na siya diha sa access point. Then kaning LAN kaning yellow isaksak na to ni dire sa computer. Okay. Okay, nakasaksak na. Sika na man at tutas atong computer or desktop. Naka-X man. Okay, wala matarong uguan. Okay, padayon ta guys no. Nibalhin taglaing computer kay murag nagka-problema man hinuon. Lisod siya matandog. Balhin taglaing computer, then human mo padayon ta mo sulod mo adto ta sa network, then open nato na adto ta sa properties atong kuanon ang IPv4. Okay, then atong usabon ang ihang IP address kay ang default IP address aning TP-Link is 192.168.0.254. And then atong usabon dire kay dili man siya kinahang makuan nga pwede na to gamiton god kay mag-conflict sila. Atong usabon lang nato 92.168.0. Then the rest to mo pwede na to ning himuon na lang og 10. Depende na sa inyo kung unsay gusto ninyo ibutang, basta dili lang ang 254. Then click submit mask. Then okay. Close na to. Man adto ta sa browser. Bisan unsa nga browser inyo gusto nga gamiton. Ang sa ako dire ta sa Firefox.
error man. Chrome ta. Dugay mo gawas. Hinay kayo na atong unit. Okay, loading pa siya. Kining EEP 110 nako, dili ni bag-o no, ginamit na ni gikan sa akong isa ka unit nga piso wifi. Then gi-pull out nako. Muni akong gikuan kay ako pong itao dito sa isa ka piso wifi nako. Idugang nako dito siya sa access point din. Okay, na. Then type na to ang ihang IP address nga 192.168.0.254. Enter. Hinay na yung unit na to no sa piso wifi, sa piso net nako ni nga unit akong gamit. Morning ubang customer di ay nga magsigi og reklamo nga hinay daw, lag, dugay siya makakuan. Pero pag nakasulod na ka in game na ka, okay naman siya, diri lang gid sa kuan. Kinahanglan na siguro ni siya nga upgrade na natog SSD kay hard disk pa kung gamit ani. Uy, dili siya musulod. Ngano ka? Balik ta dere. Sinay problema na to. .192.160.10 sabon na nato ni be atong ilisan muna tong 256. Uy, not valid. 255 man. Pababa ta. 251. Okay. Close. Reload. Okay na. Hindi siya pwede atong one. Then, ang admin og password ani naka-default siya no. Ang username og password is admin lang. Then ang password is admin. Login. Okay, diha ta mo sulod set up new account, new username. Ato nang usabon. Ang username pwede na nag-admin. Admin lang gihapon natong ibutang. Ang new password ato na nang usabon no. Depende na sa inyo ha kung sa inyo hang ibutang ana nga password. Ang sako confirm. Then next. Then sa wireless basic setting ang kining kuan is ID. Depende na kung unsa po inyong gusto nga ibutang sa is ID no. Ang sa ako kay ang dito sa akong gibutangan og piso wifi mo ni ang kuan pangalan. Okay. Okay, sa password kinahanglan nato na siya nga butangan no kay required din na siya. Pero pag kahuman ana
pwede naman na nato i-disabled. Depende na sa inyo kung sa inyong ibutang nga password. Okay, naabdan pa yun sa burnout. One hour later. Okay, nibalik na ang kurente. So, padayon ta. Guys, kay ganina, naabtan ta og burnout. Balik ta dire no sa SSID. Sa SSID, mo na makita ninyo sa kuano sa inyong cellphone kung mo open mo og wifi. Sa mo connect mo og PIS wifi. Depende na sa inyo kung unsa inyo ang gusto nga ibutang. Kung ibutang dire pangalan sa akong sa piso wifi dito sa akong ibutangan, kani nga pangalan request niya no. Then password, kinahanglan natong butangan jud og password kay dili ta maka-proceed pag wala na. Okay. Nag-reboot na siya. Then click na to ng I have connected to the new wireless network, then finish. Okay, sulod na siya balik. Then human adto ta sa wireless no. O na itong makita na ang SSID nga itong ilisan pangalan mo na ni. Then wireless radio, kinahanglan no, default lang ni siya, wala na tayo usabon din ha. Dari lang ta sa security. Dili dire ta sa isa wireless kani. Diri ta click na to na, then no makita ninyo dire guys kaning nay murag square nga nay murag arrow, i-click lang na nato ng edit. Din human ang SSID mo na siya, SSID broadcast kinahanglan maka-enable na no para makita nato na ang security mode. Mo na atong walaon, i-disabled nato na para inignay mga customer nga mohulog diretso na no, diretso na sila mo connect, wala na password na nato na. Then okay, then mo na default na din na nato ilabtan no ang wireless at channel. Butang lang nato sa channel, depende na po na sa inyo kung ano unsa mga channel. Pwede na po ninyo nag-i-auto. Ako is dili na lang na nato hilabtan no. Arita sa management. Okay. Okay na siya. Di na po na nato hinahilabtan. Wala na tayo laing panghilabtan na ni diri no. Okay na ni. Wala na tayo laing pang-usabon diri no. Okay na siya, default lang ta. Click save na lang. Okay, naka-save na. And so, okay na ni siya guys, no? Close na ni nato. Pwede na nato gamiton sa ato ang piso wifi. Tawad na to. Okay, close na to. Okay.
Basin og naamoy mga dugang comment lang mo sa baba. Then sa mga baguhan pod nga sama nako nga gusto pod nga makat-on, comment lang pod mo sa baba para tagaan natog suporta sa gamay natong nahibaluan. Okay guys, diri ra tama na nga tong video no. Sa wala pa maka-subscribe, palihog subscribe, then i-like na lang po ang atong video o dere rataman.